Si Saulo nakabig ngadto sa Ginoo. Gawa Kapitulo 9 versikulo 1 hanggang 19. Nagpadayon pagayod ang pagpanghulga ni Saulo sa mga sumusunod ni Ginoong Hesus nga patyo niya sila. Miadto pa siya sa Pangulong Pari ug nangayog mga sulat nga mohatag kanya sa katungod ug mupaila kanya didto sa mga simbahan sa mga Hudyo sa Damascus. Tuyon niya nga pangdakpon ug dadon pagbalik sa Jerusalem ang iyang makit-an didto nga mga sumusunod ni Kristo, lalaki man o babayi. Sa dihang nagkaduol na si Saulo sa syudad sa Damascus, sakalit lang may kahayag gikan sa langit nga midanag sa iyang palibot. Unya natumba siya sa yuta ug may tingog siyang nadungog nga nagaingon, "Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako?" Mitubag si Saulo, "Sir, kinsa ka ba?" Mitubag ang tingog, "Ako mao si Hesus nga imong ginalutos. Tindog ug adto sa syudad, tungod kay didto may mosulti kanimo kung unsa ang angay mong himuon." Walay nakatingog sa mga kauban ni Saulo. Nagtindog lang sila nga nagtanga. Nakadungog sila sa tingog, apan wala sila'y nakita. Mitindog si Saulo, apan pagbuka niya sa iyang mga mata dili na siya makakita. Busagi agak siya sa iyang mga kauban hangtod sa Damascus. Sulod sa tulo ka adlaw dili siya makakita, ug wala siya mokaon o muinom. Didto sa Damascus may usa ka sumusunod ni Hesus nga ginganlan og Ananias. Pinaagi sa pananawon nagpakita kanya ang Ginoo ug nagingon, "Ananias." Mitubag si Ananias, "Ginoo, ania ako." Miingon ang Ginoo kanya, "Lakaw didto sa dalan nga gitawag Tulid, ug didto sa balay ni Judas pangitaa ang tawo nga taga Tarso nga ginganlag Saulo. Niining higayon na nagaampo siya, ug gipakita ko kanya pinaagi sa pananawon nga ikaw misulod ug mipandong sa imong kamot kanya aron makakita siya pag-usab." Apan mitubag si Ananias, "Ginoo, nadunggan ko gikan sa daghang mga tawo ang mahitungod ni anang tawhana, kun ansa siya kabangi sa imong mga sumusunod sa Jerusalem. Mianhi gani siya dinhi karon sa Damascus nga may pagtugot gikan sa kadagkoan sa mga pari aron pangdakpon niya ang tanang nagatuo kanimo." Apan miingon ang Ginoo kang Ananias, "Lakaw, adto siya, tungod kay gipili ko siya nga mag-alagad kanako aron ipaila niya ang akong ngalan sa mga dili Hudyo ug sa ilang mga hari, ug sa mga Israelinhon. Ug ipakita ko usab kanya ang mga pag-antos nga kinahanglan niyang maagian alang kanako." Busagi adtoan ni Ananias si Saulo sa balay nga iyang gisak-an, ug sa pagsulod niya didto gipandong niya ang iyang kamot kang Saulo. Ug miingon siya, "Saulo, igsuon ko sa Ginoo. Gisugo ako ni Ginoong Hesus sa pag-anhi dinhi kanimo. Siya ang nagpakita kanimo sa dalan samtang nagapadulong ka dinhi. Gisugo niya ako dinhi aron makakita ka pag-usab ug aron gamhan ka sa Espiritu Santo." Diha-diha na nga hulog gikan sa mga mata ni Saulo ang murag mga himbi sa isda, ug nakakita siya pag-usab, unya mitindog siya og nagpabautismo. Mikaon siya og nabaskog pag-usab ang iyang lawas.